nato pag-usab. Usa ana kaadlaw ana ay pari nga miadto sa grocery, no? Unya nagpalit siya og kining deodorant kay iyahang dalhon panahon sa iyahang trip. Pag-adto niya sa usa ka iyang gipangita, no, kung asa ni dapita ang maong section sa mga deodorants didto sa unahan, nagbarog ang sales lady, no? Ang sales lady nga naka-high heel, no? Niya sexy kaayo, no? Kay maong gyud ang mga sales ladies, no? Niya nagsandig sa bungbong. Niadto siya after lunch, no? So siguro mga 1 o'clock. Nasayod ta nga kanang mga orasa tingduka, no? So nakita niya ang sales lady nga nagsandig sa bungbong, unya nagpiyong-piyong, no, sa iyang mata. Gikapoy gyud to kay 8 hours good nga nagbarog. Nya sa dihang when he was about to ask, no, for the assistance sa sales lady, mikalit og tukar ang ilahang public address system. Tung tung tung. Nya nakamata ang maong sales lady o giubanan niya human mi tugtog, no, mi andar ang public address system, misagit ang maong sales lady, no, human siya nakamata. Mingon siya nga, "We are happy to serve you." Og inubanan og pakpak katulo. No? End of story. Mga igsuon, siguro out ni ining maong sugilanon sa maong pari nga miadto sa maong grocery store. To break down the moment, there are 3 parts kung ato ang huna-hunaon ang maong sugilanon. Una, the waiting. Ikaduha, the awakening. Ug ikatulo, the response nga mao ang happy to serve you or happy to serve. Kining tulo ka parte mao kini ang atuang kuhaan karon o giya sa atuang pamalandong. Bisan og mubo kaayo ni hopefully makapamalandong ta, no, sa atuang gigahin nga panahon. Naalang ko'y tulo ka punto kaatbang ni inig maong 3 parts, no, nga atong gihisgutan subay o bunga sa maong sugilanon. Una, kining gitawag og ars amoris, no? Ars amoris, the art of loving, no? The art of loving. Mo nay una nato nga punto. Sayod kita nga ang Adbento, mga igsuon, the Advent season is a season of waiting, pagpaabot. Apan kadaghana nato dili gyud ta ganahan nga magpaabot. Tinuo dili. Di gyud ta ganahan nga kita maoy magpaabot. Unya sa atong pagpaabot usahay kay lagi ang pagpaabot, no, di ta labi na kung malanga, no, madugay, naatay daghang buhaton, no, in between kanang killing the time. Kay lagi dili ta gusto nga magpaabot ta. Kay para nato hasol kung kita maoy magpaabot. Mao bitaw nga kamo kung oras na sa misa, unya wala pa moabot ang pari sa takna sa gischedule nga time, unsa may inyong usual nga reaction? Magbagulbol. Moingon dayon mo, nakatug ang pari or asa ka naglaag ang pari. Kay ngano man kinaiya gyud nato nga dili ta ganahan nga magpaabot. Mao nga waiting
is seen as a non-value, no? And killing of time, and therefore an exercise in futility. So I agree nga wa gyud nato dinhi ang ganahan nga magpaabot. Amen. Labi na kung malangan ang atong gipaabot para nato hasol kaayo ni. No? Nakakuha ni sa atong oras. Labi na nga saad-saaran ta sa maong takna. Unless kung ang atuang gipaabot mao ang atuang hinigugma. Sama pananglitan, mutawag inyong mga anak nga gikan didto tua nakabase sa gawas sa nasod, muingon siya, "Ma, muuli ko dinha sa atua sa Talisay ug mauni ang flight details." No? Alas 8 sa gabi ang akong arrival. Alas 6 pa lang, tuwa na ka sa airport. Bisan tuod og taas kaayo ang panahon sa imong pagpaabot apan tungod kay ang imong gipaabot imo mang hinigugma para nimo wala kini dili ka mobati og kakapoy. Dili ka mobati og hasol. Kay nganuman you are waiting for someone whom you loved. No, ingon ana naay diferensya kung ang ang atong gipaabot mao ang atuang hinigugma. Now, that makes it all different. Mga igsuon, when we talk about waiting in Advent season, no, in Advent, it speaks more than that this ephemeral view, no? Kining gitawag og inactive activity, no? So waiting is an active stance, no, of a heart in love. Ang nindot unta nga kung mubati ta og bisan tuod og mahago ta, pero kay nagpaabot ta sa atuang hinigugma, then ang atong kasing-kasing makat-on gayud sa pagpaabot, a heart waiting in love. Mauni nga unsa may ako ang punto niini, no? Let me explain kung unsa may pasabot nako niini. Naay ko'y kaubang pare nga when he was still in his elementary sa ilang eskwelahan, muadto ni siya sa naay nindot kuno kay nga view, no? Didto sa likod sa ilang eskwelahan. Kay ang ilang eskwelahan, ang likod ni ini dagat. So kada break, muadto ni siya labi nagmahapon, no? Unya ni share ni siya nga kaybaw ka kung ako tong balikan ang ako ang experience matud pa niya, dili lang kay para lang muadto siya sa nindot nga view, kundili muadto siya for a deeper reason. Ug unsa man na, kay tungod ang iyahang crush muadto pod sa maong lugar. Mao nga dumdumon gyud niya matag adlaw, no? Nga kanang orasa muadto gyud siya. Kay ang iyang crush muagi pod, muadto pod. Unya katong eryaha na ay hagdanan. Nya inigsaka nimo na ay imahin kuno sa Our Lady of the Miraculous Medal. While waiting nga muagi ang iyang crush, iya dayong hunghungan ang mahal nga birhen, "Ma, hinaot nga muagi ron ang akong crush." No? Nginigagi sa iyang crush, malipay gyud siya. Miingon gyud siya nga, "Salamat kay imong gidungog ang akong pag-ampo." Para niya, ang iyahang pagpaabot worth gyud kaayo kay tungod dunggon man sa mahal nga birhen iyang hangyo. Ug mao to ang hinungdan pod
nga nilawom ang iyang debosyon sa mahal nga birhen. Sumatod pa niya, waiting is all about love's longing to see and be near the object of the heart's love. So Advent, my dear friends, ang pagpaabot nato then is a loving stance, no? Kung kita nagpaabot sa atong hinigugma, then nausab ang panagway ni ini. So an active longing to see and be with our beloved Redeemer, Jesus Christ. Mao bitaw nga nindot kay pamalandungon kung ato ang ma-appreciate ang tradisyon nato sa pagtambong sa Misa de Gallo. Kay bisan tuod kita magsakripisyo, no? Mumatatag sayo, apan ato ning gihimo tungod kay nahigugma man ta sa atong manunubos nga gipaabot. Amen? Sa basahon sa awit ni Solomon, mga igsuon, chapter 2, verse 8 onwards, nagkanayon dito, no? The scriptures is graphically romantic and explicit in expressing sentiments, no? Twice, and it is echoed for emphasis. Giingon dito, arise my love, my beautiful one, and come along. Arise my love, my beautiful one, and come along. So, ang konteksto, mga igsuon, is the groom coming near and the bride responds with love's longing. So, mausab ni ang atuang kinabuhi, no? Isip mga sakop sa atong parokya. Labi na kasagara nato, we belong to the different liturgical ministries. We are supposed to be understood and lived within this context. Nga unta, ang atuang konteksto sa atuang pagpangalagad, diha unta magasubay in the context of love. Maunta kini ang hinungdan nganong niata sa atuang pagpangalagad sa simbahan. And the ancient authors, my dear friends, gitawag kini siya og ars amoris, the art of loving. The art of loving. Alang sa mga lectors nga niya karon, hinumdumi that you are proclaiming not only any story, but the greatest love story nga mao ang pulong sa Dios. Alang sa mga altar servers nga niya karon, you are serving in the wedding banquet where Christ offers Himself, His body and blood as food of our salvation. For the Eucharistic ministers nga niya usab, you carry the body of Christ, God's clearest sign of love for the world. Alang sa mga gift bearers, sa mga kolektoras nga niya karon, you are gathering love offering for the Lord. Alang sa mga cantors nga niya karon, membro sa choir, you are singing the greatest love song there is. Sumaunta ni ang atuang hinumduman. I don't want to romanticize it. Apan ako mong hisgutan, if you have no love diha sa atuang pagpangalagad, then the ministries will be perfunctory and stale. Kana lang, igo lang tang ni-comply. For the sake lang nga maka-perform ta sa unsay atuang gisudlan nga ministry. Kung wala tay gugma sa atuang pagpangalagad. Mauna, mailhan na nato. I-assign ka ni ini, kining orasa, kay lagi dili gugma ang nagtudlo nimo sa imong pagpangalagad, magsigi kag reklamo.
sa coordinator. Moingon din ka, nganong ako mangyoy imong i-assign pirmi ana? Nganong anha ra mangyoy ko prayers of the faithful? Hinumdumi, you are praying the intentions of the faithful. Leader ka sa mga pagampo nga atong ipadangat ngadto sa amahan. Pero kana imo nang malantaw kung gugma ang nagtudlo o nagtukmod sa imong pagpangalagad. Mga katikista nga niya karon, pila na ka years, no? Nganong niya pa man ka kung dili na gugma. Di ba? Nganong ni-retire na unta ka pero ni-continue gihapon ka sa pagpanudlo. There must be something. And I believe gugma ang hinungda ni ana. Gugma sa pagpangalagad sa simbahan, gugma nimo ngadto sa Dios. Amen? So to our liturgical ministers, siguro niining maong kahigayunan, try to pause and ask yourselves. Let us ask ourselves, do we see our ministry as active longing first to encounter our beloved Lord and then bridging to bring people to our Savior? Sometimes, usahay, hinaot, you can forgive me, no? Usahay ma-feel nako ngang ato ang pagpangalagad gets stuck with us. Nga kutob lamang dinhi sa atong kaugalingon. Og mahimo siya nga self-serving. Our intention usahay is for us, for our own welfare, for our own benefit, and for our own sake. Tinuo dili. Do you know nga naatay mga seminaries, no? Naatay mga eskwelahan aron pag nurture, no? Pagpurma sa gustong mga magpari. But there are also idol academies. Idol academies. Mauna nga karong panahona naay mga lugar nga diin i-train ang usa ka tawo so that eventually this person will become an idol to everyone. Mauna nga sa mga telebisyon naay gitawag og dance idol, di ba? Singing idol. Unsa pa ng mga idol, K-pop idol, no? K-pop idol. So lain-lain karon ang giduso, no? Aron ta nga mahimo nga mga idols ngadto sa uban. Si Pope Francis sa iyang dokumento nga Lumen Fidei matud pa niya, the opposite of faith is not the absence of faith. The opposite of faith is not the absence of faith, but idolatry. Idolatry. And idolatry is when the one who is not God is seen to replace belief in the real God. Kanang sa imong pagtanaw sa imong kaugalingon nga ikaw na maoy Dios. Kay ikaw na may magbuot. And even in the most sacred spheres, no? Sacred spheres like in the church, idolatry can happen. Sa unsang paagi, as lector, isip usa ka magbabasa sa pulong sa Dios. In what way nga mahimo kang idolatrous? Nga imong gihimo nga ikaw na maoy gamhanan. No? When you read as a lector, do you read in order to be praised for your flawless English? Or do you proclaim salvation in Christ? Kanang
Mubasa ka, maghuna-huna ka nga mingon, tarungo ni nako aron igumas misa, daghan ang moingon ako, sister, maay kay ka mubasa. A reading from the word of the Lord. So kung mahitabo nagali na nato as lektor, nga kanang atuang tumong og katuyuan aron ta daygon sa uban, humanta makahimo sa atong pagpangalagad isip lektor, then that is idolatry. As cantor, isip tigsalmo, isip membro sa choir, the question is, do you sing about your operatic voice, complete with tremolo, or do you offer pure worship to God through your voice? Kanang kantor nga iya bitong drama-dramaho, no? Iyang gamiton iyang tingog para lang siya daygon po niya, ang Ginoo maayo. Mga tawa ta pero usahay mahitabo ni sa simbahan. Membro ka sa choir, grupo mo sa choir. Giingnan mo nga, please use songs. Introduce songs that are singable to the people. But still, you would insist. That is idolatry. Dili mo ganahan nga ang tanan mo kanta uban ninyo so that kamoy paminawon, mura na mo nag-concert. Dili na maka-join ang mga tao sa awit sa misa. Magtanaw na lang, maminaw na lang, munganga na lang. Kung maunay atong katuyuan, that is idolatry also. So mga igsuon, kining naamang gyud atong mga altar servers, alang din ninyo. The question is, do you serve in order to bridge people to God, or do you want them to be impressed sa inyong mga impeccable timing and finish with the rubrics? Kana bitawng ang liturhiya mura na og pageantry. Inigpaso pa lang, tulid pa sa tanang gibang balsamar, no? That is a form of idolatry. Nga ang attention sa mga tao, dili na mo sentro ngadto sa Dios, dili na maghatod ngadto sa kasaulugan, kundi ngadto na sa mga nag-serve, kay mura nagrobot, hinay kaglinaktan. Again, kung maunay atong i-impose, kay para nato nindot, pero wa dayta nasayod nga nakadistract ni, nakakuha nig attention sa mga tao. Ang ilang focus wala na ngadto sa kasaulugan kung dili na dinha nato. That is also idolatry. Mga igsuon, atong hinumduman that active waiting is active longing to be one with your beloved, sa ako nang giingon. And a true minister waits in this context. Ang tinud-anay nga nangalagad, mauni ang kinaiya. And the motive of waiting that endures can only be love. Walay lain. Gugma ra gyud ang hinungdan ining tanan. So do you love the Lord this much? And if yes, do you love to bridge His love to be heard, felt, and sensed by others? When people encounter you as liturgical minister, when people encounter you at the church, ang pangutana, do they see someone forced to work, or do they see someone who is in love
with the Lord. Kana bitawng bahala na og tan-aw nga nagsunod-sunod ang imuhang pagpangalagad, no? Mga katikista, no? Usa ka section dinhi, lain na pod nga section. Pero hopefully ang ilang makit-an nga ang imong pagpanudlo bunga kini sa imong gugma ngadto sa Dios. Amen. So sa atuang pagpangalagad, sa atuang pagkabinunyagan, importante kining ars amoris, the art of loving. Now, second point, ars ignis. What is ars ignis? The art of igniting. The art of igniting. Makapangutana ta, what is the enemy of excellence? What is the enemy of excellence? It is not absence of excellence, but mediocrity. Kanang gitawag og mantinil. Sa atong pagpangalagad, usahay magmantinil lang ta. And the BFF of mediocrity is boredom, laay. For sure, matag-usa nato dinhi, no? Malektor ta, makantor ta, ma-altar server ta, ma-Eucharistic minister ta, mamembro ta sa choir, ma-PPC ta, makatikista ta, makolektora ta. Tanan siguro bisag dili pa wala maapil sa liturgical ministry sa simbahan. Moabot sa atong kinabuhi kining maong stage. Labi na kung mahutdan ta sa ato ang inspirasyon ug malimot ta nganong nangalagad ta. Mga igsuon, do you notice a waiter? Di ba kanang waiter? Adto ta sa kananan o sa mga restaurants, there are two categories of a waiter. Kanang waiter who actually do not wait. And they want to avoid eye contact. Naay mga waiter nga ingon ana, kanang inigsod nimo kanang magpalingaw-lingaw, no? Oh. And kung mauni ang kinaiya sa usa ka waiter, lisod kaayo nato ang pag-communicate ngadto nila. Mauni ang una nga kategorya sa waiter. And there is no extra mile in attentive care for your needs. Kay di man sila mupakini mo. They only do the work counting the hours, or if work hard, if they work hard, they spurred on by the amount of tips. Kung nakit-an kanila, suki kanila, kay pirmi ka dito, unya, daghan, dako ka og ihatag nga tip, for sure atimanon ka. Pero nay mga uban nga waiter, on the other hand, there are those whose whole being is on alert, ready to respond. O kining gitawag ni sila og the awakened waiters. A waiter, mga igsuon, is called a waiter because kining maong waiter is a person meant to wait. Maog yun ni ilahang trabaho unta. Kung waiter ka, you are meant to wait. You are assigned to wait. So sa unsang paagi, wait on what? Sa unsay mga gikinahanglan sa customers o sa clients. And then, you respond to that. So, gitawag ni siya og the attentive
and responsive behavior sa usa ka waiter. Sa 7 na katuig nako nga pagkapari, ma-impress ko sa uban nga mga altar servers. Kanang altar server nga kanunay gyud nagtan-aw ra nimo. Like a waiter nga active kaayo, no? Who always look at you ug maka-detect ni sila kung unsay imong mga panginahanglan. Ma-appreciate nako ug malipay gyud ko kung mauni ang klase sa usa ka altar server. Kanang usahay mga sinyas lay ako ang buhaton, abti kaayo. Sama pananglitan, no? Mutan-aw ko, muana ra ko. Mudiyango, muduol dayon. No? Or musinyas ko, unsa man na? Ansuhos. Tubig, no? Tubig. Or musinyas ko og ana. Unsa man? Electric fan, very good. Ha? Ana, dili ana. Kay lahi ni, no? Ana, no? So abdi kaayo, no? Kanunay gyud nga maglantaw. And when we have attentive and awakened waiters, makaingon ta nga mag-enjoy gyud ta sa atuang labi na sa kan-anan sa restaurant. Mag-enjoy ta og kaon. Kung naatay attentive and awakened waiters. Ug mausab ni sa atuang pagpangalagad. When we have attentive and awakened ministers, worshiping is enjoyable and meaningful. Kung active ta, no? Kanang puno ta sa inspirasyon, mahimo nga enjoyable ang atuang selebrasyon. However, the ultimate downer is when everything becomes monotonous. Kanang anha na moabot kay balik-balik man, no? Siguro alang sa mga bag-o pa nga musod pagka-lektor, bag-o pa nga na-install na lektor, na kantor, na server, na Eucharistic minister, sus 2 hours before sa misa naana na. Pero after 6 months, after 1 year, after 3 years, after how many years, laay na, kapoy na. No? Magdagan-dagan pa. No? Ang pari pa'y magpaabot. Uy, niya moingon pa, kadyot sa pader, kadyot sa. No? Oh. Kay nga naman, monotonous naman. So mauni ang downfall sa ato ang pagpangalagad. Ultimate downer. So boredom kicks in and serving is no longer generating meaning. So to awaken to our ministerial duty, dapat let us practice the ars ignis. No? The call to be a minister who always inspires others. No? Nga naatay kinabuhi, naay kayo sa atuang pagpangalagad. Mga Eucharistic ministers, no? Makita ni nato bag-o pa, aktibo kaayo, no? Pila ka balay, pila ka masakiton, adtuon, no? Pakalawaton. Madugay na. Mamili na. Mamili nagkapilya, asa mo sa ulog o kasaulugan sa pulong, no? Or sa pagpangalawat, paghatag og komunyon, sa una kay pinaana gyud ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Nadugay may lawas ni Kristo, lawas ni Kristo, lawas ni Kristo, lawas ni Kristo. One eye meaning. Nahutdan, no?
nahutdan sa inspirasyon, nahutdan sa kalayo. So the excitement is limited to this alone. Or have we lost the sense of awe, no? AWE. Nga unta mahinumduman nato nga dili lang na ordinaryo nga tinapay ang atuang gikuptan, kundili lawas na ni Kristo. Maunta na ang makahatag natog inspirasyon sa atong paghatag og kalawat sa uban. Sa atuang pagbasa isip lektor, hinaot nga as you read the Word of God, imo untang ibutang sa imong nahuna nga nagbasa ka dili lamang ordinaryo nga pulong, kundili pulong na sa Dios. Ug maunay makapabuhi unta nimo. So mga igsuon, hinaot nga mauni ang atuang ikaduhang punto, no? So naon tay maka-ignite og walay lain ni ana kundili atong hunahunaon nga si Jesus di ay ang hinungdan sa atuang pagpangalagad. Ang Second Vatican Council, no? Ang Second Vatican Council niingon gi-precise yun ni precisely, no? It is stated in the Vatican II nga ang selebrasyon sa Eucharistia, sa liturhiya, must be a full active participation. Full active participation. Siguro sa pre-Vatican II, mautong atong mga apuhan, no? Mura og mag-recess, inigwalis pare, inigmisa, kay di man sila kasabot, kay Latin man. Magrosaryo ang uban manggawas usa, no? Pero pag abot sa Vatican II, ang mga ministries sa atong simbahan are instituted because they are meant for the blossoming, no, diha sa ato ang full and active participation for a livelier, more meaningful worship experience. So when we step into the sanctuary, sa atong pagpangalagad, inigserve nato dinha, atong pangutanon, atong kaugalingon, are we on fire with this consciousness? Naapa ba ni nato ang atuang panabot o pagsabot nga dili lang day ni ordinaryo nga kasaulugan ang atuang gihimo? Bisan kamo nga manambong sa misa, kung ma-feel na ninyo nga ang misa, you feel nga mura nalag for the sake of an obligation, kuyaw na. No? Kay mailhan na sa inyong pag-participate sa misa. Moingon ang pari, ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. Inigkanta, di kay ta manganta. Samot, inigpangulikta, di na ta muhug. Huh? Wala na'y active participation. Kay nawa ang atong consciousness and awareness ni ining nindot nga kasaulugan. For the readers, my dear friends, for the lectors, the words you proclaim are not just any narrative. It is the sacred story of our salvation. You tell the story of love, and you do not only narrate it, but you proclaim it. Maunta ni inyong isud kanunay sa inyong huna-huna. And sometimes, kung nadugay na ta sa atong pagpangalagad, isip lektor, isip kantor, there is no more fire. Ug makita na, madungog na to, mahibaw na, on the way we read and proclaim the word. Kana bitaw mo yung ta, pagbasa, gikan sa basahon.
unya gipatay ang propeta. Giunsa pagpatay, gigitik. Why kinabuhi, no? So, mga igsuon, sometimes, no, ang atua pong mga Eucharistic ministers, while nagwali ang pari, no, na ay mga side comments, no? So, are we conscious of the little details to manifest that we are on fire with excellent service? And to be awakened is to practice niining ikaduhang punto, the ars ignis, the art of igniting. And this means that when we are serving, we are unpassionate in our gestures and constantly mindful that we are waiters diha sa atong pagdala sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, by becoming an active dispensers of the sacred mystery. So now the question is, when people see you serve or serving the church, though they feel your passionate commitment, or though they see that you are just fulfilling an obligation, when they look into your eyes, ila bang makita ang siga, ang imong kasibot diha sa imong pagpangalagad as a lector, as a cantor, as a member of the choir, as a catechist, or as an altar server? Art of igniting. Last point, kay magmisa na ta. Last point. Ars ardoris. Diha gikuha ang word nga ardor, no? Ars ardoris, the art of burning. One of our official trips ni Archbishop sa Gawas, we met this certain person nga ang iyang trabaho is a waiter, no? Siguro naa siya sa mga late 40s. Yeah, one time, while nangaon mi dito sa ilahang restaurant, an older man, no, ni Agi, and iyan ning gi-introduce ni Archbishop ug nako. And we realized nga kini di ay tawhana nga iyang gi-introduce iyahang amahan. They are part owners ni adtong kan-anan nga among gikan-an. Ug nakita namo nga ang maong kan-anan is filled up with so many customers. They are famous and successful because one can see the passion and joy in what they do. Ang amahan, nakiginabi ni Archbishop ug nako, miingon siya that their service is passed on from generations. Ang ilang pagka-waiter, gikan pa ni sa mga kaapuhan nila. And they are happy serving their customers as waiters. Mga igsuon, for some of us, our quality of serving depends on the remuneration. Depends kung unsay ato ang madawat. Diba usuron sa mga kan-anan, kung naagali mag-birthday ang mga waiters, musayaw, mukanta, huh? Oh, kung dako gali og tip, labibo kay happy birthday to you, no? Oh. Pero og gamay gali ang tip nga ihatag, happy birthday to you. Happy, no? Kay nga naman, mauman ni usahay ang atuang
i-expect no, sa atong pagpangalagad. The quality of our service, of our serving, sometimes will depend on the remunerations nga ato ang gi-expect nga dawaton. So others are also serving with a bitter heart. Kay nga naman, nasultian, nakoreksyonan, na tawag ang atensyon, kung sa may hitabo, wan amo balik sa simbahan. Nang luod, din amo serve, din amo basa, kay nasultian ni Father nga ang imong binisahan, imuha mang balihon, no? Ang ay, himuon imong no? Imbis Kristo, Kresto. Imbis David, David. No? Imbis Jose, Husi. So giingnan sa pari, mauna, natandog ang garbo, wala na mubasa. So mga igsuon, that is why others leave or those who stay still work, still serve, but their heart has slept. Naatuod gihapon sila for the sake lang sa ilahang gisudlan nga ministry. One ay lami para nila. No? There is no more joy diha sa ilahang pagpangalagad. Only function. Nya makita ra ba na bisan pa og dili ta mosulti, it will really manifest on the way we bear ourselves, on the way we perform our mission and tasks. Makita na. And yet, mga igsuon, naapoy uban nga bahala na og naisultian, bahala na og way na dawat, pero hangtod karon nagpabilin nga nangalagad tungod kay nahigugmaman. If you are an altar server, ang pangutana, mupadayon pa ba ka og serve bisan wala kay madawat nga pahalipay gikan sa pari? Kay naa may ubang mga altar server nga mamili og pari, kay kining paria muhatag inihuman og serve. Dili taanin niya, oy, kay di man ka maong muhatag. No? Tinuod na, dili. Kamong mga kolektoras, no? Mupadayon pa ba mo kolekta bisad ang kaybaw mo nga inyong gikolekta di na mainyo? No? Oh, nitugan sila, naami madawat pader. No? Matud pa sa atong mahal nga patrona, Santa Teresa de Avila, ingon siya, love is its own reward. Love is its own reward. So, hinaot sa atuang pagpangalagad bisan wa tay madawat, pero tungod kay nahigugma ta, padayon ta sa atong pagpangalagad. Amen? Bahala ta og lain-lain ang kinaiya sa atong mga pari. No? Na ay buutan, na ay hingasaba, na ay manggihatagon, na ay kuripot, padayon ta. Kay nga numan, anha na masukod ang atuang gugma sa Dios o gugma nato sa simbahan. Love is its own reward. Kung dili gugma ang maoy hinungdan, nan dili ta mulahutay. Mauna nga nay ubang Katoliko, tungod kay wa sila mahigugma sa ilang pagkakatoliko, gamay lang nilang nakit-an nga sayop sa mga pari, gamay lang nilang nahibaw-an nga mga kasaypanan sa simbahan, nibiya dayon sa pagkakatoliko. Tinuo dili. Love, it's its own reward. So now, mga igsuon, hinaot nga kining tulo ka punto nato
the ars amoris, the art of loving, the ars ignis, the art of igniting, and the ars ardoris, the art of burning. Maunta ni ang atuang mahinumduman sa atuang pagpangalagad, sa atuang gipaabot nga kinsa atuang gialagaran. And we have to remember that Jesus is the servant waiter of all. No? Siya ang modelo sa tanan nga nangalagad. Ug atong hinumduman nga diha sa atong pagpangalagad, we are servant waiters. Bisan tuod ug wala tay madawat, bisan tuod ug dili ta daygon sa atong pagpangalagad, pero kay nasayod ta nga nahigugma ta sa Dios ug sa simbahan, padayon ta. Bahalag wala tay madawat nga pakpak pasalamat. Bahalag wala ta mabasa ug mapasidunggan sa atubangan sa kadaghanan. Pero kung atuang puy-an ang atuang tinud-anay nga pagpangalagad diha sa pagkamapaubsanon, for sure ang unang mupakpak nato bisan wala ta makakita, no? Bisan wala ta makakita, mao ang atong Dios nga tuas sa langit. Mao ang atuang patron nga si Santa Teresa. So padayon ta, hinaot nga sa atuang mubo nga panahon karon sa pagpamalandong, nakapapukaw ni, nakapahinumdom ni natong tanan sa tinud-anay nga espiritu, tinud-anay nga diwa sa atong tawag, isip, mga nangalagad sa atuang simbahan. Amen. Advance Merry Christmas kanatong tanan ug daghang salamat kaninyong tanan. Mayong good evening, pag-usab ug atong andamon ang atong kaugalingon alang sa atong santos nga misa.